Bagong Pilipino, Chapter 1. Nasulat niya itong January 13, 2011. Okay niya ang gingon sa Diyos kung ipasulat ka sa ginawa ito ka sa Aero na yung icon. Ako si Jehovah nga Diyos, nagtanaw sa kanang tao katawhan nga nagatuo ka nako. Daghan kaayo ang mga katawhan nga nagatuo ka nako, mao gihapon ang daang pagkatao diha sa kinayahan na pagkatao. Ang akong pulong nagaingon nga ang tao magpakatao pag-usap, kinahanglan ka nga mataw pag-usap. Daghan kaayo mga Pilipino nga nagatuo ka nako, apan daan paghapon nga tao wala pa mabag-o. Daghan ang mga Pilipino pabag-o. Daghan ang mga Pilipino nagatuo na kanako, apan dili pa bag-o. Mao gihapon ang daan niyang pagkatao. Bisan pa sa akong mga alagad, wala gihapon mabag-o. Mga maot nagwali sa akong mga pulong, apan walay kahadlok kanako. Sinapakon maayo mawali, dili motuman sa akong mga sugo. Ang pagtuman sa akong sugo ang makalipay kanako. Nagawali ka, apan wala ka motuman sa akong mga sugo, dili magpulos diha kanimo ang imong pagwali. Dili ang pagwali pa ang makapay mo kanako, ang makalipay kanako. Ikaduha, ang nagawali kung nagatuman niini. Ang tanan nga nagatuman sa akong mga sugo, maura ang nalipay, ang nakalipay kanako. Daghan sa akong mga alagad mo gihapon daan pa ang pagkatao. Mao usab ang mga katawhan nagatuo na kanako, apan daan pa gihapon nga pagkatao. Dili makasulod sa ginharian sa langit ang wala mataw pag-usap. Kaya ang mataw sa unod man, ang mataw sa espiritu man. Mao nga kamo magpakataw pag-usap diha sa espiritu o sa kamatuoran. Ang nataw pag-usap bag-o ng binuhat. Aduna kanay pagtuo kahadlok kanako. Imo lang tumanon ang akong mga sugo. Nasulat na sa kasulatan na ang nahigugma kanako nagatuman sa akong mga sugo. Pilipino, nagtuman ka ba sa akong mga sugo? Moingon ka ko o nagatuman ko sa imong mga sugo. Bakakon ka, walay bakakon nga makasulod sa ginharian sa langit. Kay ang bakakon iya sa yawa, kay ang yawa tulo. Mao ang bakakon sukad pa sa sinugda. Mao nga wala ko'y alagad nga bakakon. Kung ikaw bakakon, Pilipino ka nga daan, dili ka papag-o. Ang bagong Pilipino kadtong na tao na pag-usap. Unsa day ang natawo pag-usap? Ang natawo pag-usap kadtong tao nga nagatuo na kanako. Aduna nay kahadlok kanako ug nangalagad kanako nga matinod anon. Mao kini ang bagong tao, bagong binuhat, bagong Pilipino. Wala na ang daan niyang pagkatao nga dala pa sa kinayahan sa iyang pagkahimugso. Pilipino, nagatuo ka ba kanako? Ikaw nagaingon, oo, Ginoo, ako nagatuo kanimo. Diha sa iyong pagtuo na tao ka na ba pag-usab? Kung ikaw wala pa mataw pag-usab, bisan ikaw nagatuo na kanako, daan ka pagyapon. Dili ka pa bago, dili ka pa bagong Pilipino. Ang Pilipino nga dili bago, dili nagapuyo dinhi sa Pilipinas. Kaya ang Pilipinas baguhon ko usab. Bagong Pilipino, bagong Pilipinas, ug bulahan ang menasot. Ikaw nga akong alagad, bag-o ka na ba na nagawali ka man sa akong mga pulong? Di kinabuhi ba nimo ang akong pulong
nga imong giwali, mga maot nagawali kamo sa akong mga pulong apan wala kamoy kahadlok sa tag-iya sa pulong nga inyong giwali. Kamo nga akong mga alagad naa ba kamoy kahadlok kanako? Mingon mo, oo Ginoo, kami adunay kahadlok kanimo. Baka kun kamo nga alagad ko, alagad kun kamo nga akong alagad aduna pay kahadlok kanako, ngano wala man ninyo tahura nga akong balay nga balaan. Kining akong balay sa mga paghampo, unsa man ang inyong gibuhat sa akong balay nga balaan, inyong gihugaw-hugawan pag-ayo. Inyong gikaunan, inyong gihimo nga balay kalingawan. Naghimo kamo og mga programa aron malingaw ang mga tao nga nanambong sa inyong pagsahulog sa adlaw sa Thanksgiving. Nagpakuntisay pagkamo diha sa sulod sa akong balay nga balaan, kini balay sa mga pagampo, dili balay kalingawan. Kalima, kamo daan paghihapon, ang daan ninyong pagkatao mao paghihapon ang inyong gisunod. Ako ang Dios nga labing bala, wala ninyo sunda, kay ang inyong gisunod ang inyong gusto, bisan kini supak sa akong mga sugo. Daghan sa akong mga lagad, dili mutuman sa akong mga sugo. Maayo rang muwali, apan masinupakon ang akong gisugo nga tahoron ang akong balay. Hugaw-hugawan himoon pang garahian, himoong katulganan, himoong mitinganan, manggilalag mga silpon, walay kahadlok, walay mga tahod kanako. Nagakinabuhi diha sa kagitgit, naghimo og dautan sa akong tubangan, iya paghihapon sa kalibutan. Nagasimba apan wala sa kamatuoran, nagakinabuhi pa ihapon uyon sa unod, walay magkinabuhi siya sa pagkabalaan. Daan ug dunot kapah ng Pilipino, dili ka bagong Pilipino. Ang dili bago na Pilipino, dili makapuyo nining nasod sa Pilipinas, kay ang Pilipinas pag-uhon ko sa kauno. Sa tanan nga nagatuo nga akong alagad nga alagara ang sunda ko, ayaw sunda ang imong kagalingon. Ako ang Diyos may sunda kung ikaw akong alagad nga ngano nga ako wala mo sunda. Nagwali ka sa akong mga pulong apan wala ka mahadlok sa tagiya sa pulong nga imong giwali. Ang wala ka nako gisugo, mao hinuon ang imong gibuhat. Ang akong gisugo wala nimo buhata, magahimo ka sa bisan unsa nga mga programa nga wala nako gisugo. Ikaw daan pa gihapon nga pagkatao, naa pa ikaw sa kangitngit, wala mga kinabuhi diha sa kahayag. Walay pulos ang imo nga pagwali, kay ako nga Diyos wala nimo kahadloki. Hallelujah. Mao kagihapon walay kahadlok kanako, unsa daay ang imong pangalagad kanako. Dula-dula ara nga ang akong balay nga balaan, inyo raman nga gidula-dulaan. Ang gipangita nako nga alagad kadtong pag-una, dili daan pa kadtong akong alagad nga pag-una, wala na ang daang mga butang. Ikaw pag-unang binuhat, bagong Pilipino sa bagong Pilipinas. Kapito, ang tanan nga nagasimba, bago ka na ba? Ikaw daan paghihapon, madto sa simbahan, dili maminaw sa akong alagad na magawali na nga nagawali na sulod gawas simbahan. Ang uban magtulog katulganan, badi ay ang akong balay.
nangalagad nagadalag cellphone sulod sa akong balay nga balaan tawgadan balay ang akong balay nga ang akong balay man sa mga pag-ampo o sa mga pagdaig kanako kamo wala pa mataw pag-usab ayaw na kamo pagkinabuhi sa daan paninyo nga pagkatao ayaw na kamo pagsunod sa urok sa kalibutan ang nakigala sa kalibutan nakig-away kanako biyai ang pakikigala sa kalibutan ang imong sundon ang Dios nga labing balaan pag hinulsol og aron sa iluon ko ikaw ug tumana ang akong mga sugo ang nagatuman sa tanan kong mga sugo na higugma kanako ikaw dili na daan nga pagkatao tao ka na nga bagong Pilipino alang sa bagong Pilipinas. Last one yan. Last. So, makad to ang mapiniyang word sa Ginoo. Ipadayag ni audible voice sa balaan ni Espiritu. Is pasulat kang Sayro pinagi sa iyang kamot o naminaw siya sa dikta sa balaang Espiritu makini ang isulat niya nga roller o standard ng mga katawhan nga magapuyo sa bagong Pilipinas. Sa sunod video akong basahon ang dipasulat nga dipadayag bahin sa bagong Pilipinas. Ito gihapon ka palit o ulat lang. Daghang salamat. God bless you. Thank you, Jesus.